Radyo natin quick break! Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Aanhin pa ang damo. Kabayo ba ako? Radyo natin quick break! Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Love your neighbor as you love your... Kabit. Radyo natin quick break! Oh Paulo, late na pod ka? Always na lang? Mura jud ka og bright da? Okay be, pangutan-on ta ka. Who is our national hero? Jose Rizal, ma'am. Char, nakachamba ang bugo ay. Ikaw, ma'am. Kaya na kang merna. Wala, kinsa man na oy. Mauna di ha. Sige lang kag klase-klase. Kabit na sa mo ba na, oy. Radyo natin quick break! Dok, seryoso kay na akong problema? Dili na ako makahinumdum sa akong gisulti? Kano sa man nagsugod imong problema? Dok, problema? Unsay problema? Radyo natin quick break! Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Likod sa kalipay? Mao, ang ilang balay. Radyo natin quick break! Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Naniniwala ako sa kasabihang kung hindi ako para sa kanya. Kaluoy po niya. Radyo natin quick break! Nay, mura ko niya ito pamahaw. Kagahapon kamote, karon na pod. Ayaw mo reklamo kung unsay akong ipakaon sa inyo ha? Kung kamote, kamote lang. Kung kahoy, kahoy lang. Radyo natin quick break! Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Human sa kasakit, musunod ang... Kangul-ngul. Radyo natin quick break! Judge, samtang nagtanaw ka sa imong mister nga imong gipainom og kape nga may hilo, wa jud ka naluoy. Naluoy, Your Honor. Kanos aman? Sa dihang nangaya siya pag-usab-ugos sa katasang kape. Radyo natin quick break! Buwag na ta eh. Giilad ramday ko nimo. Ngano ka? Nga wa man ko'y daotang gibuhat? Unsay wala? Nakitaan ka ati kaganiya sa mall. Nakay kauban nga babay. Holding hands pa mo. Pagkahuman, nikiss siya sa imong aping. Yabag, nanay ko to oy. Radyo natin quick break!
Buwag na ta eh. Giilad ramday ko nimo. Ngano ka? Nga wa man ko'y daotang gibuhat? Unsay wala? Nakitaan ka ati kaganiha sa mall. Nakay kauban nga babay. Holding hands pa mo. Pagkahuman, nikiss siya sa imong aping. Paminaw, katong akong kauban, mo'y akong giilad, dili ikaw. Radyo natin quick break! Ikahuman sa kilat, musunod ang Sunog! Radyo natin quick break! killer ng umpisal. Bendisyon ni ako, padre, kaya ako nakasala. Isugid imo mga sala, anak. Nakapatay ko 200 ka tao, father. Ha? Nganong imo mangipamatay? Mutuo manggod sila Ginoo. Ikaw, father, mutuo pud ka. Hihi, sao na ra to eh. Pero karon, trip-trip na lang. Radyo natin quick break! Makililimos. Dong, sa arang-arang pamino, magkinamot mi kung magkaon. Karon nga makililimos na mi, magkutsara na. Nga naman oy, balista na hinoon. Be, unsaon nimo pagkinamot sa lugaw? Radyo natin quick break! Nak, kanong karon ka lang? Not now, Dad, please. Pagod ako. Dami project sa school, dami events, may meeting pa kami with principal, may appointment pa ako with SSG officers, may reporting pa kami with all the subjects, may practicum at magre-review pa ako. I have a quiz tomorrow, kaya pwede ba? Not this time. Pagtarong ha? Kinder pagani ka? Sikaran te karon. Radyo natin quick break! Sa Boys Town, Juan, may chismis ko nga nabatian. Na ako no'y bayot diri sa atong dorm. Ha? Kinsa man ko no? Sultihan teka pero kiss una. Radyo natin quick break! mga bolong ito makloy. 奇幻眼镜， Ang batang kugihan. Always busy. Radyo natin quick break! Hudas ka, permi na lang kamuli nga hubog. Napulaan ako sa imong naong eh. Pero day, kung di ko hubog, ako na po yung pull-an ng imong naong. Radyo natin quick break! Mga pulong nito makloy. 奇幻眼镜， Mga pulong nito makloy. Walay makatupong sa kakuyaw kung Ang dagway mo ay kuyaw. radyo natin quick break! maligo sa sapa siguryo, Dong, mabawra ang tubig? Mabawra noy. og nilokso siguryo. Tabang, tabang! Nayabag ka, Dong? Tingon nimo mabaw. Kalaw man lagi. Mabaw man na noy. Kalmara man gani ng gilabang sa itik ganiha. Radyo natin quick break! It hurts so much to be rejected by someone you really love. But believe me, it hurts 10 times more kung nakapanghunaw na ka, nya waday kay labot sa kaon. Radyo natin quick break!
Bata nanawag sa taga septic tank services. Hello, kamo tong tigsayo pug septic tank? Oh, dong, ano man unta? Nya, lami. Unya, lami. Radyo natin quick break. Tay, tanawar akong ulo. May samad. Uy, kadako man anang samad, Paulo. Naunsa man na? Ay ta, gipaak sa lamok tayo eh. Na, imposible. Kadako naman. Ang angtay, ang lamok, nagdalagot si Leo. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. 奇幻眼镜， Mga pulong nito, Makloy. Ang gugma, murag lansang. Naay, numero 2. Radyo natin quick break. Day, kagwapa din mo sa layo, no? Ikaw pod, layo kaayo ka nga mo gwapa. Radyo natin quick break. Tay, tabangi ko sa akong assignment be. Find the least common denominator ko no. Ha? Elementary pa man tao na namo? Ang karon na pagyapon na makit eh? Radyo natin quick break. Hoy anak, sa man na imong gibuhat diha? Nagsuot ko og glitter tay para sa akong girlfriend. Ah, yamat, kabaw day ka mo sumat. Tatay po doy, di mo sa to kaya ba mo basa? Ayaw na lang pangutana. Because, when you're in love, you can never understand. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. 奇幻眼镜， Mga pulong nito, Makloy. Magbiro sa lasing, wag lang sa bagong. Libing. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. 奇幻眼镜， Mga pulong nito, Makloy. Ang kinabuhi, murag libro. Dili basahon, kay giuna ang duta. Radyo natin quick break. Sa ospital, Dok, naputol ang duha na ko kakamot, Dok. ano sa man lang ni naputol? Mga 8 na ka oras, sukad karon, Dok. Nganong karon ka man lang niabot? Nya, kalisod, gaha mo parag jeep. Lumitas ang utok, Dok. Radyo natin quick break. Tay, ingon ang Genie ba? Hatagan ko na ko niya og usa ka wish. Ay, salamat. Ingna anak nga, makadaog sa loto si tatay. Pagkaugma. Tay, nakadaog atong driver. Radyo natin quick break. Ayo, papalit ako og lumboy. Wala may lumboy. Pagkaugma. Ayo, papalit ako og lumboy. Di ba ginanti ka nga wala? Utol di ba? Istipliran ko na imong baba. Pagkasunod adlaw. Ayo, naamoy stapler. Wala. Aw, nya naamoy lumboy. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. 奇幻眼镜， Mga pulong nito, Makloy.
Ang kinabuhi, murag bawd sa dagat. Doon ay naglutaw-lutaw nga, Iachoo!